Sus tanawa oh, grabe di gidalim nila ang mga trabaho mga higala. So luoy in town kaayo ang mga kaumahan nga mga apektuhan ani kay wa man gilain nga kuan matambakan man gid sila sa yuta. So ang access road ra gyud sa taga barangay Bubong Kitaw-Taw kani adto sa wala pa ni ang dalan nga nasugdan. Kana ra gyud kakita ka na ako zuma. Mao na ang hanging bridge kanang gaputi bitaw kanang naa diaw. Mao na ang hanging bridge diha unya ayha sila mo maabot sa kauyunan mo baklay sila libot ana nga mga dalan subida diha padulong na gyud dayon diha sa barangay Kauyunan Kitaw-Taw. So grabe ang ilang pagtrabaho diri karon kay tan-awa gisugdan na po dito sa atbang ang kuan gi tagbo nila ang karsada kay ipaabot dayon diri palugsong ang ah, tulay nga pagahimuon para nga makaagi gyud ang mga dagko nga mga sakyanan padulong dito sa sentro sa Kitaw-Taw. So wala mi nag-expect nga moabot ang panahon nga makongkrete gid ay diri ang dalan nga naay sakto nga tulay nga makalusot na sa sentro sa Kitaw-Taw nga di na gyud moagi og Don Carlos. So mao na nga dako mo pagpasalamat sa DPWH sa Region 10 kay ang taga Region 10 man ang kuan ani nag-implement nga agency sa DPWH kay dagko man kay ni siya nga project dagko kay nga proyekto. Mao na nga salamat po dai kaayo sa MM nga kontraktor tungod kay capable gid kaayo sila nga mo makakonstruct ani tungod kay naagid sila grabe ka sakto nga mga makinarya sa mga higala. So gani ang source sa water system sa kuan diri kining Kauyunan is medyo gid siya maapektuhan gamay sa atong kalsada pero makuan naman po na siya kay source man gid na siya sa tubig so makuhaan gihapon na siya. So ing ani atong ma-imagine no grabe gyud lapad gid kaayo ang nakuha sa pagkabkab nila kay basta man gud mga ani opening gani nga mga dalan expected gyud na nga sa mga bakilid nga lugar ang cut and fill ana moy grabe gyud kadako so mao na nga taw-taw gyud ni siya nga proseso unya samot na og adunay tulay unya parehaan ni bitaw og elevation nga pagkabakilid kinahanglan pa ni siya nga ipamangima type ni nga dalan nga ipaliko-liko pa ni siya ay maabot sa babaw tungod kay habog gyud kaayo siya nga elevation bakilid gid kaayo so mao na nga ang dalan pud ani mga higala pag abot sa panahon mura ni siya pamangima type ay makaabot sa babaw kay og imo pud na ipasubida diretso di man pud na mo silbi kay di man gyud kasubida ang mga sakyanan ang mga higala pero update lang tapuhon kay ato ning i-update pohon og unsa na pud ang mga improvement kay first pag gid nato nga nakalaag diri kay nakauli pud ta sa balay. So thank you for watching mga higala. So what's up mga guys, so mao ni ang ato ang first update karon diri sa ongoing nga construction sa dalan gikan sa barangay Bubong Kitaw-Taw dayon lusot ni siya sa barangay Kauyunan Kitaw-Taw Bukidnon nga adunay dako nga trabaho para sa opening sa dalan nga mahimong concrete og ang tulay dayon nga maagian gid sa atong mga dagko kay nga mga sakyanan. So salamat kaayo no sa DPWH nga mao implementing agency sa DPWH Region 10 ingon man sa kontraktor ug sa tanang mga katawhan nga involved sa tanan nga pagtrabaho ani gikan sa mga labor hangtod sa pinaka taas og posisyon nga mga opisyalis. Salamat gid kaayo sa inyong tanan kay mao gid ang gipagandoy sa mga katawhan sa barangay Bubong nga duol ra gid kaayo ang ilahang pagpadulong sa sentro sa Kitaw-Taw mga higala kay ingani man gud kung wa ni siya nga dalan mulibot pa ang tao padulong sa Masimag dito sa Kalaw-Kalaw o ayha nga mo atos Don Carlos paingon dayon sa Kitaw-Taw kung wala ni siya nga dalan. So mao ni nga dako kini katabang kay para nga dako kayo ni og mapuslan sa mga katawhan diri sa barangay Bubong. So thank you so much for watching. God bless inyong tanan.